Kasama sa una, no? Malaking 2008. Ejang. Kangit-ngit sa adlaw, kahayag sa bulan. Andam ko lakawan tulinis. Piniilon, kamangon og hakpuon ang mga lakok. Wisik-wisikon og basta. Anak kang malibang sa kuan. Wisik-wisikon. Inusnos ang kakaapoy. Singot nga gadalisay paingon sa imong kasing-kasing. Anang kakapoy akong agwantahon, makapot lang ang imong matamis. Dili gyud ay mga trees pero instant. Bitaw siya bitaw. Yeah. Yeah. Ugtong uyamot. Gana kup-kup. Nagkakumot sa tughan mong gagaot. Pak sa imong naong. Andam kong kulkugon waslik nga akong pagbati. Matagamtaman lamang ni katamis kung bugma. Record eh mo. Alay. Lada. O ang maaslo mong ngilit-ngilit. Nga Andam kong limpyuhan ng imong bris. Akong mga tagigtig sa akong dila. Waon ang mga kiiluwa sa bintana. Ay, hapyuro ng imong bilbil. Ipatagamta mang kalami ug kas lami sa akong mga hapuhap. Ay. Ay, Chang, peace out. Eh, kain Chang dito? Ah. Ha? Ano, ga-live ta. Ay. Live, Oh. yeah. Live. Live, yeah.